Tungod sa timaan Santa Cruz, ang mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ta kang Maria, nga atong inahan, sa kasing-kasing itanumta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos nga Amahan, makagam sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Ito ako siyang anak nga bugtong si Jesucristo Ginoo nato. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawgi ka ni Maria nga ulay. Nagaantos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay gilubong. Ngadto siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw na banhaw siya. Isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, nga Amahan makaagam sa tanan. Ikan dito, mabalik siya ron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nito ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanon na mo sa kadadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, sa ilo kami sa among sala. Ingon na sa ilo kami sa sala ka na, bilim kami tugyan sa manulay, nanalas kami sa kautan namin. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, Karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami kasala, karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kahayag. Pahinungod nato agig pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo. Sa mga grasya ug panalangin niyang gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Pangayoon usab nato ngayang ibubuang yang dugang madagayaon nga grasya ug panalangin nga maglingkawas kanato sa atong mga kalisod, sa atong mga problema. Magpanalipod ka nato batok sa COVID-19. Panalipdan unta niyang tibuok kalibutan, ang atong nasud sa Pilipinas, ang atong parokya ni Senyor Santo Niño sa Clarin, ug ang atong katilingban sa inahan sa kanunay panabang sa Panayjot, ug labi na sa atong tibuok pamilya, sa mga Ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalam, Quarisma, Ducor, sa tibuok natong pamilya ni Jeremias, uban sa atong mga anak, si Jeremy Kent, G. Markim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Ginoo, hinaut unta nga sa kanunay anaa ka mag-uban ka namo sa imong balaang Espiritu Santo nga may magdasig, maggiyaw, magtultol ug magpanalangin ka namo sa matag adlaw. Maghatag ka namo kusog, kabaskog, kapiskay sa among mga panglawas. Aron kami makapadayon diha sa among pagserbisyo ug sa among pagpangalagad, sa among pagpanginabuhi sa matag adlaw. Ang unang misteryo sa kahayag. Ang pagbunyag kang Hesus sa suba sa Jordan. Manamo nasa langit, pagdaygon mo ngalan, mabot ka na mong gingharian.
Matuman pagbuot din ni siyuta man sa langit. Kalano namo sa tag-adlaw, hatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among masala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugian sa panulay, nunual sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo manakanin. Bulaan ka sa mga bayan tanan, bulaan ang bunga sa si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo manakanin. Bulaan ka sa mga bayan tanan, bulaan ang bunga sa si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo manakanin. Bulaan ka sa mga bayan tanan, bulaan ang bunga sa si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo manakanin. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, bulaan ang bunga sa si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na Napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala, karon sa oras sa aming kamatay. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, bulaan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria Napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag, ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa Kana. Amahan ang Mana mo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa ang langit. kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami hitugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria,
Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, aron ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, na ginapatong nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy panaba. Ang ikatulong nga misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Amahan namo nga manaa ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa imong kaluoy panaba. Adlaw, adlaw, kang Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Isus nga Dios ta, ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma, Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi o luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaapat ka misteryo sa kahayag ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Ama na amo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Maabot ka namo imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sungtag adlaw ihatag kanamo karong adlaw pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay. Tinunoa luwas sa kami sa nakatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Santa Jesus. Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami magkasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Ay, imaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Panginoon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay simkaluoy panaba. Ay kanimang misteryo sa kahayag ang pagtukod ni Jesus sa Santos ng Eucharistia. Umana mo na sa langit, pagday ko ng ngalan, umabot ka na mong gingharian, at umunin mo pagbuti ni Sita ngayon sa langit. Ang karano namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, inuno alwa sa kami sa kadautan. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan na sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan mo sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan mo sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na aking. Bulahan ka sa mga bayang tanan, bulahan mo sa bunga sa diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sana ko si Espiritu Santo. Maingon Sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan mulay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay simkaluoy panaba. Natapos na ang mga misteryo.
gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtud sa gihapon. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtud sa gihapon. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hiningin lang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubo nga nagahilak, dinining walog sa mga luhaan. Danamong magalampo, lingi mo kanamo, kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug tapos sa among kinabuhi dinhi, pakita kanamo ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umaghog, umaluluyon, matamis nga Birhen Maria. Yan po kami santay ng sa Diyos. Mahimo kaming takos sa masaad ni Kristo. Kitanyas man na Birhen, Ginoo. Kaluyi kami, Kristo. kaluyi kami, Ginoo. kaluyi kami, Kristo. dungga kami, Kristo. pamatiya kami, Diyos naman sa langit. kaluyi kami, Diyos na nakanubos kalibutan. kaluyi kami, Diyos Espiritu Santo. kaluyi kami, Santa Trinidad Diyos Nosa. kaluyi kami, Santa Maria. igaampo mo kami, Santa Inahan sa Diyos. igaampo mo kami, Santa Mga Birhen sa mga Birhen. igaampo mo kami, Inahan ni Kristo. igaampo mo kami, Inahan sa grasa sa Diyos. igaampo mo kami, Inahan nga putli. igaampo mo kami, Inahan nga walang lagtik. igaampo mo kami, Inahan nga sa walang buling. igaampo mo kami, Inahan nga buutan. igaampo mo kami, Inahan nga taos daygon. igaampo mo kami, Inahan sa kanunayang panabang. igaampo mo kami, Inahan sa magbuhat. igaampo mo kami, Inahan sa maluluwas. igaampo mo kami, Inahan sa manunubos. igaampo mo kami, Beren nga sa kaalam mo laingon. igaampo mo kami, Beren nga gitawag namin. igaampo mo kami, Beren kan sigariganan gawit namin. igaampo mo kami, Beren nga gamhanan. igaampo mo kami, Beren nga maruluyon. igaampo mo kami, Beren nga matuhon. igaampo mo kami, Sa langit sa katarungan. igaampo mo kami, Kuranan sa kinadman. igaampo mo kami, Hinungdan sa kalipay. igaampo mo kami, Alis ng espirituhanon. igaampo mo kami, Alis sa kadungganan. igaampo mo kami, Dulo kong kalis paghalad. igaampo mo kami, Karusa nga di mutukib. igaampo mo kami, Natawan ni David. igaampo mo kami, Natawan nga garing. igaampo mo kami, Balay nga bulawan. igaampo mo kami, Arka sa kasabutan. igaampo mo kami, Mga sa langit. igaampo mo kami, Itoon sa kabuntagon. igaampo mo kami, Kaiwan sa mga masakiton. igaampo mo kami, Dalampanan sa mga makasasala. igaampo mo kami, Paglilipay sa mga nagsubo. igaampo mo kami, Hinabang sa mga Kristiyanos. igaampo mo kami, Reyna sa mga Angeles. igaampo mo kami, Reyna sa mga patriarka. igaampo mo kami, Reyna sa mga propeta. igaampo mo kami, Reyna sa mga apostoles. igaampo mo kami, Reyna sa mga martires. igaampo mo kami, Reyna sa mga kompisores. igaampo mo kami, Reyna sa mga berhen. igaampo mo kami, Reyna sa mga santos. igaampo mo kami, Reyna gipanangkon nila sa mga padulundon. igaampo mo kami, Reyna gipanangkon sa langit. igaampo mo kami, Reyna sa santos yamot nga rosaryo. igaampo mo kami, Reyna sa pamilya. igaampo mo kami, Reyna sa kalinaw. igaampo mo kami. Pagdaro sa Diyos, na nagtang sa salas kalibutan. Pasayloa kami Ginoo, kay ako nakasala. Pagdaro sa Diyos, na nagtang sa salas kalibutan. Dungga kami Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios. Pagdaro sa Diyos, na nagtang sa salas kalibutan. Kaluyi kami Ginoo. Iyan po kami santay ng sa Diyos. Aron nahimo kaming takos sa masaad ni Kristo. Magampo kita.
O Dios, kansang anak nga bugtong namatay, nabanaw pag-usab, nagadangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo, dinis santos o iyamot nga rosaryo, sa mahal nga Birin Maria, nagmaawat namog madawat ang ilang ginasaad, tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya. Sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, waniko, pakatan, sumalpong, yurada, maalang, kwarisma, dukor. Sa tibuok namong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, G. Markim, Jan Kenneth, June Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot o gipanghimaraot, akong ideklara nga kining maong mga tunglo, pagpangdaot o pagpanghimaraot, dili mo epekto ug mawadan og bili sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala bato kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Jesucristo, ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay o pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako, pinaagi sa imong bililong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong matil. Hinluy ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Hesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati og sa tibuok kung kaugaling kung lawas. Una ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdayig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakiasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa santos o yamot nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imong naymayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit. Ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Sa
Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang espirituhanon, pangkalagnon ug panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag sa akong ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayon ikaw sa akong pagdayig o paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan. Ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gaom ug himaya. Langit ug yuta na napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong pagkabanhaw sa mga apostoles, Mga apostoles, nagdayeg kanimo ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta. Nagdayeg kanimo ang nagsuot sa maputing tagas nga sapot sa mga martyrs. Nagdayeg kanimo tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, tako sa tanang pagsimba ug ang balaang espiritu tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa Amahan, sa dihang nahimo kang tawo aron paghatag kanamo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mubalik pag-usab ug aron paghukom kanamo. Ali na Ginoo, tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong gililong dugo. Dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapabsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagbukan sa mga kalag. Amen. Ihala na itong sa kama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kamay samahan painungod nato, sa atong patron, Senior Santo Niño, ang Batang Jesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, sa balaang Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, nga sa kanunay mani asya mag-uban ka nato, magiya, magtultul ug magpanalipod ka nato, magbubo ka nato sa iyang madagayaon nga mga grasya ug panalangin. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. ang kalaran namo sa matagan daw ihatag ka namo kanang daw sa iluwa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dilim kami tugyan sa kanulay, numalos kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ngampong kami kasala karon sa oras sa aming kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sinugdan karon siya pag sa makatigan walay katapusan. Ihala na itong sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samahan, painungod nato sa itong mga santos nga debosyon, nga tabangan tanila, dili tanila pasagdan, dadon nilang atong mga pangalyo po nga to sa
labing makagahom nga Diyos. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de La Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit. Maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, ayaw mi ninyo pasagdi, ampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Maabot ka namin yung gingharian, matuman imong pagbuot din sa iyo, tamay nga sa langit. Ang kalamnaw mo sa matagad-law, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon na pasaylo kami sa nakasala ka na mo, dili kami tuguyan sa panalay, na sa mga sala. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa nga bayi nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga ses. Santa Maria, Ina sa Diyos, lampong kami magkasala, aron sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gyapon sa mga katigan, walay katapusan. Ihalad na to sa kamana mo, tulo ka maghimay ka Maria, sa kay may samahan. Kainungod na to. Sa atong mahal nga Birhen Maria, atong enhance ka na yung panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santo Siamot nga Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen atong inahan, makatulong dalaygon, Rayna, ug mananaog sa Swinstat, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa Simala. Mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, inahan namos kanunay panabang, maluoy ka namo, tabangi kami. Ayaw kami pasagdi, labi na diha sa aming mga kalisod sa matag adlaw, o sa aming mga paningkamot, tabangi kami, mahal nga inahan sa Diyos, ayaw kami biyain. Ama na nga naa sa langit, pagdaygo na po, pagdaygo ni mong ngalan, mabot ka namin yung gingharian, matuman imong pagbuot, ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalamnaw sa matagad-law, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingan ka pasaylo kami sa nakasala ka na mo, dili kami tuguyan sa panalay, na oras kami sa kalatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, gampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gyapon sa mga katigan, walay katapusan. Ihala na to sa kama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samahan, painungod nato. Alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Narito, Alberto, Virgilio, Herdina, Agustin, Primitiba, Eusebio, Potasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Norigi, Alodia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo, Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Hermio, Norma, sa tanang mga kalag nga naghimo ka namong kayuhan sa buhi pa sila dinhis kalibutan sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mo danag kanila hantod sa kangturan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maloy mo na mo, tabangi mi ninyo, iampo sa ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ni mong ngalan. Moabot ka namin yung gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalamnaw sa matagad-law, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala.
ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, inunawas kami sa Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimuglahan ka sa nga baing at tananglahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami kasala, karon sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan anak Espiritu Santo. may sinugdan karon sigyapon sa mga kaibigan, malay ka sa Ang mga kalag sa tanan nga matuon nga nangamatay, kahatagan unta o pahulay nga dayon sa Dios nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Dios nga amahan. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sa Espiritu Santo. Diyos nun nga pulianan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Santo Dios, Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, was sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, was sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, was sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanag, ako nagalagad sa iyong ngalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Amen. Tungod sa timaan Santa Cruz, ang mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Magkahiusa kita karon sa berhin, Nuestra Señora del Triunfo, mahal nga Birhin sa kuta, kami tabangi panalipdi, ning paghanduraw sa usa kana bag-o nga simbahan, kansang tumong maugayod ang pagbalaan. Nagkahiusa kita ning higayuna, Berin Maria nagamuma, mahal nga Berin, maaga ka, dalhang tanan sa kaluwasan, ning paghanduraw sa usa kana bag-o nga simbahan, kansang tumong maugayod ang pagbalaan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.